Kaigsunan, mayong adlaw katong tanan. Niya na punta sa ako ang channel, pangluna nun. Okay. Panahon sa init. Okay, ano ta? Init kayo karong adlaw walay sudan. O busa langita ta pamagi nga makita og sudan ani ato ang probinsya sa Bohol sa atong palibot sa Panimalay. Mga tay mga gitanom nga mga gulayon. Okay. Ata dire kita nyo, probinsya sa Bohol ni. Okay. Ano lang tayo diri. Kung diskarte lang ta sa atong panginabuhi. Ini sa ato ang probinsya. Ay lubi. Puwak-puwak. Ya, mabarato ng mga lubi karon. Isa gulay. Okay, panggulay, pang sudan na lang. Okay, ano ito diri sa ako ang payag naya kung ilalagong ligo hindi na ita pagpanguha og sudan sa atong palibot makisunan sundi ko ninyo aron makikita mo sa unsay nga akong pananom din sa atong palibot makisunan paliya niya makasudan na ta sa adlaw tagsa lang kada kaon manguha ta og tag-usa ka buok atong ihimong sari-sari o atohang pangklase na itlog kini tang ato itlog o katong uban na atohang sagol-sagolon si mo ang maging una diri sa binulon og sari-sari sa Bohol nga ini gitawag og sari-sari kay kini adi ni pwede sari-sari kay pait man tuling ilain ni butang itlog okay kaon sa kuang anak hindi ka na kaya niya kaya mo ni pang pamahaw mayo nang mapalias pamahaw no butang itlog sagulan o ban sagulan Paris o kanang kape. Okay na tao. Ako itaw sa sari-sari na to ni. Pang panyud to na sad ni. Sago sa kalabasa. Mga ta kalabasa ron. Pang tawag og sari-sari mix. Mix na to slice on mix. Atong bisahon. Daog na. Pwede lubihan. Mayo ni lubihan yung tangag sili nga espada. Halang-halang gamay. Okay, daog lang panyud to. Wala po tas panihapon kung sa itong muon. Okay, kalabasa isago to sa taong. Okay na, tangan to dahon sa kamuti o kamunggay, naglubi. Daog na mga kiksunan. Mga ni. Taong. Kalabasa laghan palibot. Ito ka, pangungan lang ba? Mga alternate lang sa mga panudan kay mahal kang panudan sa isda ato lang sago ay ko ano baot sa kompa isunan okay baot aba na sa inyo nga story baot or alternate para sa aron makasave ka sa ato ang gamay nga panudlanan hindi ta mahudtan og pamugas okay magkaisanan dire wala ready na nigo isulod sa nigo ato na lapay kapayas ito ni muong atsara parang pang magkaon kaon o atsara ba na salad papaya salad singkala na atsara na pinasalad din atsara okay wala okay ready na buhi lang ba ini sa probinsya okay. Ini ang kamuting dahon kamuti tops ini ang pananon diri parang pangitang walay sudan maglingi lang ta sa palibot para makasudan may mga daginot o basta magkugi lang di lang mga ida no sa mga ida di lang mag-inarte ba kaon lang sa unsa mga igsunan okay udlot sa kamuti dahon ano sago na ito nagkagsunan paits na kaya ready na mga taon pero alam nila kanom taglubi din kan lubi ani bitsinan asinan tagbumbay daw na tangag tuno sa lubi kaling pang halang okay kaigsunan daog na asa mo na asa mo ngita aning
diskarte ha. Okay, ako sendiri sa ako Ang sa tungod sa kapit o sa ba. Kamu dia mga kwartahan, di mo mga yung nani. Hindi na ko mo generalize nga ngani ang tao tanan kay may mga kwartahan di alaghan po. Hindi mo himo yung nani kay kumalit naman na sila. Lamian, pagkaon. Ini lamian ni para nako kay sa amin. Itaw ko nutritious man ni. Okay, kamunggay ito na pang manguha ng tani, palibot daog na. Okay, lagam na. Kaladlaw yung nani, di ba ito mamatay. Buhi, nindot ang tagawa. Galing kaya ang batan noon, di mo yung nani. Nagsagaran kay gusto nila ng Jollibee. Sa pahinga ng McDonald. Okay, mga kaisunan. Pait yun. Ang nakaraan, yung nani lagi yun. Mga ito nindot ang mga lawas sa una, di ba? Kita nyo, tag-aso kinabuhi. Edad, maabot og 100. Ini ang sikreto sa una. Lubi. Hindi lang magmatika, no? Para may cholesterol, lubi lang ipanggamit sa una. Okay, mag-ihaw, dahil manok na subakan din manok ng Bisaya. O daw na, ready na ni mga siksunan para sa ato ang pamahaw, dito panihapon. Kompleto ni. Okay. So na, ready na. Nasa lamisa na itong gamay. Okay. O gani. Asa mangita, magtag manok. Ato ning isubak di